Behong hikapon be. Nay, ginoo ko yung slide pas hindi speakers. Nay entrance fee before ta makaadto sa Christoph. Oh. Aron mo kita pod ang Barangay Rizal. Pinalike. Di ano mi sa entrance. Sa mga big duro. Good morning. Si Madam Sekretary si Ma'am Raquel. Yeah. Niko yata. Indot. Pamilya natin sa Minala pala sa data. Dagang tanawon ng diri ah. May input na dala. Andilo kuya, ipawir. Oh, pasod lang. Kama si Kude. Pakilin ako ng ano cake. Min. Ilaog ang hong bagkil kaya hindi ka mag Diya isod sa akan kuya sa akin po ng picture oy. Okay, 1, 2. I-upload natin. Najap ko. Maaja man. Oh. Nas SpongeBob diri. Oh, kinsa man si Patrick? Kinsa ni? Kinsa ni Kude? Patrick. Si Patrick. Di ay karakter diri sa SpongeBob. Kahuman. Di asi. Kinsa man ni? Oh, di asi SpongeBob. Niwang lagi siya. Hindi mo si SpongeBob. Ali, tay! Oh, sama. Tanawas sang. Tanaw na sa birto nagjapak-japak. Mr. Ben. Sige, balik na daw. Balik. Mr. Ben. Jaga-jaga on ni birto ay. Ya si Mr. Ben yang labang katawa ni birto. Unsa ni si Birto mura magikalibangon og naong Birto? Na agnaong. Nindot ka adto diri kay kuan duurag dagat oh. Kuan pa jud ang dagat kana. Pabor ka adto ang dagat. India. Kinsa man eh? Mau lagi pa picture po ta diri oh. Ito na ibabaw kita puro. Haman. Naman. Elsa niyo pagod na. Ha? Elsa nga pagod na. Mo ni si Elsa nga pagod na. Which? Picture ko dong. Oh, gamitan eh. Oh, gyapon na tunaw oh. Okay, so grabe na yung power. Ano sa mga karakter sa mga movie. Kinsa man eh? Ni ani sa kuno Moana no? Di asi Moana. Hingdunggo na si Moana gikan sa iyang travel sa dagat. Kumusta naman ka Moana? Okay ra ka? Makadihagi kapoy. Maui. Oh, si Maui na to si Moana. Mga katis, ruhan na. Kato ko ay mga katis. Jadi. Halika.
mo. Dili man di ini kuan, siminto. Kuan naman di ini. Guma. Nga na sila. Kanang gagmay nga bed. Pwede ta mo higda. Gagmay nga cottage. Nindot ni parehas dito sa matalo mo. Nindot ni parehas sa matalo mo. Pabayran ang usa ka. Dali ra Kuya Bert. May ilang mga cottage. Nani aircon? Natali ni aircon no? Kuya Bert. Dali, Toto. Overnight. Kuya Bert. Overnight ni dire? Toto. Toto. Nani aircon? Mayroon ng aircon? Ah, mayroong aircon. Magkano ang isang gabi? Ya picture na daw. 2,200. Ito ang pangyayari dito sa resort. Adyo sa si ko, Joy Joy pod. Anak sita. Tanawa ang duha. Tanawa kel, tanawang duha kel. Tanawang duha pagtupan mo diha. Pagtupan mo birto. Dito kwarto ko. Nay. Naunsa ka? Tanawa. Nay. Okay na tayo, pwede na kamugawas na. Yan, harap ka pirme? Giganahan ka. Ay, ang Nalipay ka dyan si Diyan. Nakuha si mong lawas. Ay. Abang okay. Abi, hong hikapon, be. Alay, ginawa ko yung slide pas hindi na speakers. Yung slide pa diri sa pikas. Oh, Nabalik mo na, Nay. ha? Nabalik? Oo. Ay, nabalik. Nabalik ko no ni Kel. Di sila. Kinsa ni pangan? Si... Mga minions. Di ay mga minions. Steward. Naidaghan din karakter sa movie. Lagi 50,000 magkuno ni pud magpahimo. Ha? 50 min. Pero pwede. Pero kung si kuan ra si Padot. Padot try mo himo. Kuha na ni Padot oy. Ha? Magkuha mo ni Padot. Ha? Sa kanay? Oh, dili. Hindi mo na i-picture lagi. Lagi ang picture lagi na huna nga. Pero makuha na ni Padot. Oh, kuha oy. Pero sa kabuhan. Ya butangan din natong pangan nga. Si Conrada. Si Alma, si Flora, si Lourdes. Buang dyan. Birto, bata pa na. Birto, napuin ka pa. Unsi, magjabot mo. Birto na ka, Joy. Picture na punta. Picture. Mau na, ang bana nga naa sa ilawom sa saya sa asawa. Oh, naara ka kutob sa saya sa imong asawa. Katawanan di ay. Diyan, kada balay na ay mga pangan. Na ay maming. Na maming ang pangan ari nga. Abdun. Kuan. Abdun pa Abdun. Napoy abdon. Oh, Oh, napoy abdon ang kada balay na ay pangan. Amo chik. Amo na silbi mo yun. Asa man kadapit sa abdon, sa maming, sa Lilia, sa nating. Amo kana kay ning mga makabarangay. Mao ni ang among giari sa i-discover kung unsay ni nila diri sa ilang resort, sa Christoph Resort. Mong hing-ari me kay among gi-discover kung unsay ni nila diri sa Subo. Karing usa si Nina Camp Brestoff di ay Christoph sa Brestoff. Mao ni among gi-discover diri sa Brestoff kung unsay ni nila diri Simento na kode. Oh, simento. Kinsa man na siya nga babae, Hana? Squid Game. Ah, Sa pangan. Kode. No, open ba? naidaghang ng bitching diri. Na sila'y kuan cheese game. Be, ato na lang i-transfer. Okay, bye. Bye, Eiffel Tower. Nindot ni siya kung gabi, no? Okay, bye, Eiffel Tower.